Paghagbong sa tubig, nakaon siya sa dako nga isda. So mao to. Dalion, pagsulod niya sa dako nga isda, mga kaigsunan, ang gibuhat ni Jonah, nagampo siya sa Ginoo. Nangayo siya og pasaylo sa Ginoo nga siya pasayloon. Kay siya na sayon nga wala siya nag tuman sa kabubuton sa Ginoo. Nagyan siya dire sa pagampo. Jonah prays and God commands the fish to vomit him out. Jonah obeys God's command and preaches to the people of Nineveh. So marag dili katuuhan or mutuo na lang yun mga kaigsunan, no? Nga si Jonah nabuhi sa sulod sa ilalong sa tiyan sa isda. O sa science pa mga kaigsunan, o ang tao nata sulod sa tiyan sa isda, dili yun ta mabuhi. Kaya ang pH level sa acid sa sulod sa tiyan sa isda, kaya hilison o unsang butanga nga mosulod sa iya nga tiyan. Maskin silupin or unsa pa na nga mga gahi nga butang, mahilis gyud na mga kaigsunan. Kay ang sulod sa tiyan sa isda adunay fluid dira nga mao'y mag-release og acid nga mao'y mag-digest sa mga pagkaon nga iya nga kanon. So si Jonah mga kaigsunan, dili gyud siya mabuhi, mamatay gyud siya sa acid, sa ka-acid sa tiyan sa isda, kaya gyud siya hilison. Apan unsa man giluwa siya sa isda dito sa Nineveh. Ug mao to mga kaigsunan ang redirection sa disobedience ni Jonah diya sa Ginoo. So murag usahay nana aduna tay mga plano sa atong kinabuhi. Nga dili nato masabtan nganong atong plano wala nasunod. Apan redirect ra data sa Ginoo, gitagaan tag maayo nga dalan. So mao to si Hunas, naabot na siya sa Nineveh. Mao tong redirection sa iyang kinabuhi. So ato nga panahon mga kaigsunan, pag-abot ni Hunas sa Nineveh, nakita gyud niya ang pagkadautan ni adto nga lugar. Mao to nga nahikaplagan o na-realize